Hello guys, nako sa ako ang tanggal sa akong manok nga nangitlog. Kaya nako ina-invento. Kung tan-awon og kanang naay. Kuan. Murag kapino ni siya kasi mana naglumlum. Kasi tan-awon og kanang mo piso ba o di na mo piso. Diyan tan-awon siya. Asa kana ko na-invento na. Away box diri nga gibusmutan. Iso diri ispat. Siya guys. Na tagitlog. Sisa ba? Tahon ko rin. Hala. May makitaan guys. May makita. So, una ni siya kuan. Piso. Ano na siya piso? Ano siya piso? Ano na siya piso? Pwede makitaan. Makuha ko o ka nang ayaw. Ala, palumlumi guys. Ani. Wala pa ni siya lumlumi. Ano ko pa na malumlumi. So, kato. Kapit na itong piso. Okay, balik niya. Kuha pataglain guys. Kanita na niyang itlog. Aho, aning tanahon. Kana. Ano? Pupuwa. Murag na ani ni siya. Murag na siya idugo ba no? Murag na ni siya idugo. Puwa. Magpasok ka na. Mapangan na sa kilid. Lain. Magyapon. Puwas siya. So, na ni siya idugo pa. Pisok na siya. Pisok na ang kita. Di kami kabukitlog ninyo. Ano? Magyapon no. Siya pa idugo. Ano siya dugo? Pisok ni. Taglain. Kani. Na siya piso oh. Na siya itong sayang. Kuan. So, muna na ang piso. Muna na to. Piso. Ako panangurot kilo ni kabuk yang itlog. Uy. Mura man og sihag guys. Sihag. Sihaga guys. Hindi na siya kuan. Tila ini. Tang mag-alala hala. Yung padong piso na ni. Padong na siya na piso. Itong kaayo. Padong ni mo piso or kanang kuan. Padong na ng piso. Anong itong walay ni walay manisod matsa kila dadagan di kagitlog walay siya isod guys walay ang sayang ra katiha o singlum-lum niya mo itlog di mo piso nag-bread siya o tanaw na pa siya isod bread pula so naan niya siya isod na piso kani angay ni niyang lumluman okay ay nakapag-iod tapos siya kini na siya
na siya piso naglihok. Siya piso naglihok. Okay. Next in line. Just wait, baby. Oh. Wala. Naani siya. Ako pa. May piso o gamay. Kanang na itong. Siyang sod diri na siya piso. Aray ko. Sakit sa hawak siguro. Apa? Uy. Walay man eh. Walay sod. Uy. Na siya piso. Ani. Uy lang na siya kakuan. Di ka na ni magitlog eh. Na siya piso. Ani. Nani siya piso red. Red. Kana ni mo piso oy. Itlog. Red siya. Hindi na mag-walk ni tingog guys. Oras dito is 4 PM. Nani siya. Nag-red siya. Nani siya kuan. Nag-red. Nasa ato pa ng red. Wala na pa. Tingin na lang isa. Uy. Wow. Kitang-kita ka dyan sa loob. Sisiw. Alo. Kita yan sa loob ang sisiw. Wala nakita itong ihe. Sa tinga na. Kita. Alo. Liklihok. Nagliklihok ko. Naglihok-lihok. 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 Nakibalik at tas imang inahan. So, kuha ni kabuk yung itlog. Ispatan guys. Kuha lang yung itlog. Siya. Mana yung itlog nga na yung piso ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Dito lo nga. Wesod. 14, 16, 16. Kabuk. Bangi uli. Huwag kang mag-ingay-ingay dyan. Uli na lang yung itlog. Ayan, nagbiyain ng uban ha kay. Igo para ba nang napuwa? Uban mag-una na nagpiso. Ano ni? Mag-una nagpiso. Sakit ba sa hinangkan guys? Kita siya nga na yung piso niya. Ayan na dahil biyaan ng uban. Amazing nga yun yung mga hinangkan ay. Lagi. Sabaan mo. Pagbinutan ha. Pagbinutan yun. Pagbinutan ha. Piso anak tanan ha. Lalo di ka lang guwaan liog ha. Sige. Ay, tapay isa dito. Kanasa lang. Kailangan na po itong isa. Babus.